Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. Mayo! Ay, si Jackman. Anong niya naman sab ni siya? Ako lay mo atubang niya ha. Dinhi ka lang. Dili ma, ako'y mo atubang ni Jack. Naktingalig sa iyang buhaton. Mayo! Gusto ko usab ikasulti si Jack. Dako ang akong pagtuo nga doon sa kalabutan sa kausaban nga ako karong namatikda ni Alma. Unsa? Ginawag ko no siya pagsudya ni Jack nga may kalabutan sa pagkadisgrasya ni Ronel. Kung dili tinuod ang pasangil ni Jack, nganong masakit man siya. Mausab na ako nalipkan. Sa ato pa, mituo ka na sa gipasangil ni Jack. Ambot lang. Pero padayon pang nag-imbestigar ang mga pulisan bahin sa pagkadisgrasya ni Ronel. Nganong dugay man sad na nasakpan, uy. Kinsag yun nagtinguha sa pagpatay ni Ronel. Doon nagikaso nga maayong pagkahanay. Hinungdan nga maglisod yun ang mga pulis sa pagsulbad. Pero nakasiguro ko, masulbad ra gyud ang nahitabo ni Ronel. Nga ako lang naibudngan. Nganong nagpahon og pino si Alma? Chokes, namata na si mama? Aw, wapa man, boss. Ang sa man, boss. Imo na rin nabutang ang kwadro nila ni Dainobi og sa imong anak. Di asala? Oh, Chokes. Gabi na ako gibutang. Sa niyang misudo si mama sing kwarto aron matug. Unsa man? Wa pa magmata si mama? Aw, wapa man manawag, boss. Aron mga init tubig kay iligo. Tapos joke na ba? Mayon tagdili lang katon mama ang kwadro da. Aw, kung iyan ang buhaton, boss. Oh, Chokoy! ako isang man. Timing kayo, boss. Timing kayo. Patay. Tawag na ko sa mama ni mo, boss. Atawag na ako, boss. Ha? Sige, lakaw. Ato adayon si mama. What's up, ma'am? Say what's up karon? Ay, sorry. Kaila kag kitsa imong kastorya, ha? Madam, Oh. Unsa man nagmata na ba si Ronel? mata na, ma'am. Hain man siya. Tuwas gawas. Taman, imong atuon? Oh, ako. Ako gibuad to. Og ikaw kutawi na lang hinuong kog kape og dada sa gawas. Sige tingsi diha. Sige, madam. La. Duta ga pong porma ni madam. Wala siya kakitas litrato ni Dainobi og sa bata? Ronel. Unsa mo kasuod di atong ginganlan og Jack? Jack ma? Katugong imong amigo. Kato ba si Jack Gaboya? Katong nagsigig pangumusta sa ibong kaso. Oh. Nakaila ko niya ma. Pero dili misuod. Unya? Nganong mo anhiman to siya og magsusi kung nasakpan na ba ang nagbinuang sa imong auto? Ambot lang. Wa ko mahibaw siyang motibo nganong gusto gid siyang manginlabot sa mong kaso. Mao ba? Madam. Oh, Ah. Daray mong kupi. ibutang lang na sa gamay nga round table, Chukoy. Oo. Ara, madam, ha? Chukoy, Hmm. kitsa mo gid itong ginghanlan og Jack? Kung pangutan nun, imong anak pangutan na. Dita, ma'am. Malitom to siya, ma'am. Dito gitutuan na. Dili to uyab ni Nobi? Di ay! Lagot magiri si Dainobi niya. Nganong suhito ka man ana, Chukoy? Oh. Og nganong nag-inday ka man ni atong bagagnahong, ha? Ha? Ma. Mm. Dili bagagnaong sinubi. Kung dili pa siya bagagnahong, nganong nakikrelasyon man siya babae? Kaluod pa minawon nga pareha silang babae? Magduhog sa kama? Ma, masakito ng inahan ni Nobi.
colon cancer ang iyang sakit. O kinahanglan nga magkimo aron mapugnan ang ubang mga cancer cells nga mukatap sing lawas. Ug si Alma ray makatabang niya. Busabisag luod iyang giagawanta. Misakripisyo siya maaron nga madugtungan ang kinabuhi sing inahan. Mao na, madam. Buto ang best Dainobi, ma'am. O katong Jack nga buaya. Si Buaya. Gabuya ba? Buaya to. Hindi na natugbi, buaya tong dako. Maoy mapinagsanong ng uyab ni Dainobi. Ma, Hmm. ano din mo hatagan og kahigayunan? Nga, imo makita si Nubi. Bitaw. Ay sos, nagkita na bitaw mi, Ronel. Kauban man gani niya ang uyab niyang tumboy? Kanang magkasulti mo. Kanang masinati mo gyud ang iyang kinaiya. Ma, buutan si Nubi. Ug wa sila'y relasyon si Nubi ug si Jack. Mao na, madam. Ay, go pa na ng kape mo, madam. Basta tinalig, mabugnaw na. Sige na. Ako na lang dadon ang kape sa sud. Iyay. Makitaan gyud ang litrato nila ni Dainobi ug ni Lucky, boss. Chokoy! Sama! Wana! Patay na gigini! Iyan yung nakita ang litrato! Oh, ganong imo gitawag si Chukoy, ma? Kinsay nagbutang niya ng litrato? Ah, ako. Kinsay naghatag di mo katungod aron butangan mog litrato nga way labot sa atong pamilya, ha? Akong anak ang bata, ma. Huwag ka ng babay? Mo ininahan sa akong anak, ma. Ug ayaw gyud kuha ang mga litrato. Aron doon ako masudong kon. Mingawon ko sa akong anak. Bayo! Oh, may nangayo magkatahuran. Ma, si Jack man ron? Nubi? Ako nalikan na og ayaw gyud paggawas ha. Salamat nga migawas ka nang. Si Nubi. Nagbantay sa bata, Jack. Mahimo nang ikaw lang unay mubantay sa bata samtang magsultiming duha si Nubi? Unsa? Dili man na mahimo, Jack. Kung mauna, pasakalan ko. Kay may dabay akong duhaan para sa bata. Para di sa kong kinugos. Jack, nahibaw ka naman tingali nga dili ni among bay. Og labaw kang nasayod nga way gustong makigatubang sinubi nimo. Nang, mahal ko kayo si Nubi. Malipay na kay ko kung makakita ko niya. Unya lagi, Jack. Nagbantay man siya sa iyang anak. Tabangan ako sa bantay. Buang na. Ha? Nakasabot ka man tingali ba nga nung magdumili si Nubi sa pagdawat nimo? Dili lagi ni among bay. Og lisod kung maabtan ka din ni Alma. Nang, nananghid na ko ni Alma. Unsa? Misugot si Alma nga muanhi ko. Aron, manguyab ni Nubi. Dako magod siya pagsalig ni Nubi. Tingalig wagid siya believe sa kung pagpanguyab sa mong anak. Munang isugot siya. Ay, Jack, balik lang ha. Kanang niya si Alma. Pasok ka lang. Oh, Jack! Saka ako. Jack, dinhi ka lang. Dinhi lang ka. Akong atoon si Nobe. Anong di man ko ni hatagan og kalinaw, Jack? Di magud ko mahimutang, Nobs. Kung di ko makakita ni mo. Unsa? Ikaw mo'y kanunay na kong gihandom. Labi na gyud kung magnusara ko. Lingawa ang imong kaugalingon aron di ka magsigig handom nako. Mabuang ka ba ya? Mabuang gid ko, Nobs, kung imo kong dawan. Mibangon ako ng inyong kumpanya. Sharo, wa ka mangitaglaing paagi. Ano mo samot pagyud paglambo ang inyong negosyo? Nubi, abi ni mo, ikaw man mo'y gihimo na kong inspirasyon aron mabangon ko nga mong kumpanya. Ug aron mabayaran ko gyud ang tanang namong utang ni Alma. Sige na, Jack. Giatuban ka naman ako. Lakaw na. Tingalig mo abot ron to sa Alma. Nananghid ako ni Alma nga mamisita ko nimo. Misugot si Alma? Kinahanglan jud siyang musugot. Ngano? Doon na siya tinaguan ka ikaw rin ay baw. Waman. Basta nga misugot siya nga mamisita ko din sa inyo. Nga
padayon nun jud ko. Kung misugot si Alma, ako dili. Nubi, kung masugot ka lang na ako, dubli ang kalipay nga ipatagamtam ko nimo. Kaysa gipatagamtam ni Ronel nimo. Unsa? Ayaw ka una ko. Naibawa naman ko ba? Nga namabdos ka, dili tungod kay donor lang si Ronel. Nga iyag yung gitisok ang pinhi o maunang inyong anak, di ba? Kisay nagtukan mo. Di na kinala mo sayad ka, kinsay nagsulti na ko. Sabi ni mo, Nobs, gisakitan ba kay ko sa kamatuoran nga si Ronel mo'y nagkauna ni mo, dili ako. Lakaw na, Jack. Nobito ka ni ko tinuod. Uya bagid mong duha si Ronel. Lakaw na! Nahagit ko, Nobi. Gisakitan kog maayos kamatuoran. Nahigugma ka ba ni Ronel? Tugani ko. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!